patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Sunoche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Karong adlaw subling gamiton ang Food and Medicine Pass o FM Pass sa mga taga Davao City alang sa pagpalit o mga panginahanglanon sa matag banay. Atong sayron ang unang adlaw sa pagpatuman balik niini sa live report ni Argil Relator. Live, Argil. Sara, nakasinati og hugot nga dagan sa trapiko dinhi sa Davao City sa unang adlaw sa pagpatuman balik sa Food and Medicine Pass. Sanglit matag usa sa mga sakyanan ingon man mga pasahero ginasuta gayud sa mga otoridad kung dunay bay dala nga Food and Medicine Pass o dili ba company ID ang mga sakay. Sa pagpatuman sa Food and Medicine o FM Pass karong adlaw, ingon ani kataas ang linya sa mga sakyanan sa mga checkpoint sa Lasang, Lacson ug Sirawan, Davao City. Lakip na ang COVID-19 control checkpoint sa downtown area. Malangan kay isa-isang ginarikisa kung doon na ba'y FM Pass ang mga motorista, ingon man ang pasahero nila. Wala ko hindi pa siguro na ko QR code. Wala. Sa 23 ba na sir? Company ID sir? Wala para ba sir? Oo. Pwede balik ko magkumayang na ko. Ano, business permit? Wala para ba sir? Wala sir. Oo, gigan. Kadaba mo ko gigan berkatan. Wala kayo Very strict kaya itong implementation sa Executive Order number 62. Katong walay mga gipakita mga dokumento, especially ka ng mga non-essential ang ilahang activities, ginadakop na to na, ginapasakaan na to sila og kaso. Pipila ang na-question kung anong wala sila dalang FM Pass, nga bawal naman karong mugawas nga walay FM Pass, ilalom sa Executive Order number 62 sa Davao City. Diyan lang binugaw, sir. Wala. Wala. Nagkuha lang atok, sir. Hero ba order? Nalangan man tungod sa traffic ang mga motorista, apan wala sila mahimo. Ilabi na kung importante gayud ang lakaw o essential. Kaman nga mao na may na kuanan nga. Istiktohon gining Davao di. Wa talang mahimo. Okay ra traffic kayo. Sunod lang kita. Apan sigon sa EO62, dili buot pasabot nga kung wala kay FM Pass, dili na makaagi. Pwede nimo ipakita ang company ID kung nagatrabaho ka, business permit o DTI certificate kung negosyante ka nga mangompra sa syudad, o kung medical ang imong rason, certification o dili ba ka electronic appointment sa doktor. Sa company niya, sir. Company. Oo. So at least naka-prepare na. Oo, okay. Okay lang kahit ganito kataas traffic. Okay lang, sir.
Samtang nangandam sab ang pipila ka establishmento sa Dakbayan karong hugot ang pagpatuman sa FM Pass. Kining usa ka convenience store sa MacArthur Highway dili na magpasulod og customer nga walay FM Pass. O dili may magpasulod sir. Ano daw boy? So, sa inyo ha? Mo ang kuan sa city government nato. So, FM Pass, dili kasulod. Dili po kasulod siya. Napaitaan dyan. Anto dili makuha ng QR code ID. Sama sab sa mga gagmayng tindahan sa may dalang San Pedro. Gani kining tag-iya nga si Helen T. Nag-atanggayod atubangan sa iyang tindahan aron bantayan ang mga taong musulod. Kuan si Mayor ang kailangan ng mga FM pass, di ba? So, yung mga pumapasok, tinitingnan namin yung FM pass nila. Sara alang sa kadto mga nangawala ang ilang food and medicine pass mamahimo nga moadto o moduol sa ilahang barangay alang sa pagguha og barangay certification. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator. Usa ang hinatuan sa Surigao del Sur sa nakasinati og grabing kadaot nga dala sa magnitude 6 nga pagtayog sa probinsya kagahapon. Atong saro ng ulahing katikaran dito karon pinaagi sa report ni John D. Esteban diya mismo sa hinatuan Surigao del Sur live. John D. Tech Intensity 6 ang nasinati sa hinatuan Surigao del Sur ato sa magnitude 6 nga linog kagahapon. Busa bisan sa San Agustin ang epicenter sa maong linog. Nagbilin gihapon kini og dakong danyos sa hinatuan. Halos matumpag ang balay ni Flor de Lisa dinhi sa barangay Santo Niño, hinatuan Surigao del Sur, dihang mitayog ang kusog nga linog kagahapon. Nagpatabang na lang siya sa mga higala nga mabakbak ang luyo sa balay kay delikado. Mag-anto sa lang una daw sila sa iyahang anakong tulog sa balkonahe kay wala pay kwarta nga ikapatukod balik og balay. Sa gawas na lang usab sila nagluto. Naami sa kwarto tanan. Duha kusog kaayo. Una bulyo isa pa. Pagkuan ni sayaw man 1 2 3 ay hanap tumpa. Tanan jud. Tungod sa kakusog sa linog, nagpabili na kahadlok sa mga residente. Tulba kaayo kay basin nag-ingon nami basin katapusan ini karon sa among kuan kinabuhi. Kay sukad wala man ingon adto nakadako kuan linog. Ang Pag-asa Center sa munisipyo, wala makaluwas sa kusog nga pagtayog. Kadyot lang man daw ang pagtayog kagahapon pero tungod sa kakusog sa linog, dako ang danyos niini dinhi sa Pag-asa Center sa hinatuan Surigao del Sur. Gani makita nimo sa mga pader ang mga dakong liki-liki ug sumala pa nga kung duna pay kusog nga mga aftershocks, delikado na kining building ug posible nang mubigay. Hasta ang radar sa buhatan naguba sab. Hindi po tayo makapag-scan ng mga clouds. Sa ngayon po, stop ang operation natin sa radar. Malaking bahagi po yung nawala sa Pag-asa. Nangabangag ang kisame sa James sa munisipyo nga karon gihimong quarantine facility human nga tagak ang PVC board. Walay naka-quarantine ug na-disinfect na ang pasilidad dihang miigo ang linog. Meron pa pong sa seawall namin at saka iba-ibang mga household na medyo nasira din dahil sa earthquake. So far ma'am, wala namang report na may nasugatan. Everything is okay naman. Yun lang damage ng mga building. Bisan sa San Agustin, ang epicenter sa magnitude 6 nga linog, ang hinatuan ang dunay pinakarakong danyo sa Surigao del Sur nga miabot sa 3.1 million pesos. Panikamutan daw sa gobyerno nga matabangan ang mga nagubaan og balay. Gumikan pahurutay na ang pondo kay nagastos na halos sa kwarta sa COVID response. Pero kailangan ko muna yung actual report talaga nila, yung ano yung na-damage kasi alam mo naman, closing na ngayon, December, natapos-tapos na yung pera namin sa DR sa COVID. So, titingnan namin ano magagawa namin. Sumala ni Governor nga miabot na sa 5 million pesos ang danyo sa tibuok Surigao del Sur tungod sa maong linog. Pero padayon pagihapon ang ilahang damage assessment. Tek. Okay, Jandy, kumusta ang sitwasyon karon diha, no? Business as usual pa ba o doon nagyo epekto ang linog diha? Actually, Tek, natala man or na-identify as minor damages lang, no? Human sa maong linog. Busa luyo sa panghitabo, business as usual gihapon
ang katawhan dire labi na dinhi sa hinatuan na Surigao del Sur. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Gikatak na usab nga ipatuman ang Executive Order number 63 o guideline sa pagpailalom sa dakbayan sa Davao ubos sa Restricted Local Government Unit ugmang adlaw na mga kapuso. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa pagpailaom sa Davao City ubos sa restricted LGU, nabaklaro sa EO 63 kung kinsa lamang ang mga tao nga makasulod o makalakaw sa syudad o authorized persons outside residence kan APOR ug kung unsa ang mga rekisitos niini aron makalihok sa gawas. Sila mao ang mga health and emergency frontline services personnel, government officials, empleyado, government frontline personnel, authorized humanitarian assistance actors, ug ang mga mibiyahe pasulod o gawas sa Davao alang sa trabaho o negosyo. Ang mga rekisitos via land travel mao ang company ID ug certificate of employment, travel order kung government employee, ug hotel accommodations sanglit gidili ang mga APOR nga makipuyo sa mga residente sa syudad. Kung via air travel, susama gihapon ang rekisitos via land travel gawas lamang sa dugang medical certificate clearance, round-trip ticket, 24 to 48 hour RT-PCR negative test result sa pag-abot sa airport. Essential travel usab kung alang sa medical, dental o allied medical reasons nga pwedeng dunay kuyog nga driver o usa ka assistant. Kinahanglan dunay dalang certification sa appointment sa clinic o sa ospital. Ang mga pasahero nga mabot sa Davao International Airport, ilabi na ang mga mulabay lamang sa syudad padulungan tus mga silingang probinsya. Ikinahanglan dunay travel pass through permit gikan sa LGPNP of origin ug uban pa. Apan kung via land travel sila, susama gihapon ang rekisitos. Kinahanglan usab og confirmation gikan sa LGU sa mo pick up nga sakyanan. Mamahimo makasulod sa Davao ang mga returning Davao City resident, LSI o OFW nga maabot via air o land travel konsiderahon nga makahatag sila sa kasamtangang rekisitos. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kuman gi-classify sa Joint Task Force COVID Shield nga unrestricted area ang Cagayan de Oro City, dili na kinahanglan ng Travel Authority aron makasulod sa syudad. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Subay sa bagong LGU travel policy nga gipagawa sa Joint Task Force COVID Shield sa kauluhan, nalakip na ang dakbayan sa Cagayan de Oro sa mga gi-classify nga unrestricted area. Buot pasabot, mamahimo nang mosulod sa syudad bisan pa man walay travel authority nga gikuptan. Hinoon, dunay mga bagong protocol sa syudad nga kinahanglan obserbahan. Alang sa mga dili APOR o authorized persons outside of residence, gitugutan lamang nga makasulod sa syudad ang gikan sa GCQ ug MGCQ areas, samtang temporaryong gibawal ang pagbiyahe ngadto sa ECQ ug MECQ areas. Kinahanglan lamang mukuha og travel authority ug medical clearance certificate kung ang lugar nga adtuan gideklara nga restricted area. Samtang alang sa muadto sa unrestricted area apan muagi sa restricted area, kinahanglan sa mukuha og travel pass through permit kung TPP nga makuha sa pinakaduol nga LGU PNP Help Desk. Taruhon lang nato kanang unrestricted, kapita na, it's because it's a sign nga nag-transitioning na punta. No transitioning, pero nagpasabot calibrated gyapon nga transitioning. Alang sa mga APOR nga mobiyahe by land, kinahanglan lang dalahon ang ilahang company ID o certificate of employment. Sa mga APOR nga mobiyahe pinaagi sa barko o eroplano, kinahanglan mokuha og medical certificate uban sab sa ID ug COE. Pipila sa mga lugar sa Mindanao nga nadeklarang unrestricted area sa karon mao ang South Cotabato, General Santos City, Butuan City, Agusan del Norte, Maguindanao ug Sulu. Samtang alang sa mga Cagayanon nga buot mouli dinhi, giaghat gihapon kamo nga mag-fill out sa online pre-arrival coordination form aron masubay sa LGU ang inyuhang pagbiyahe. Ang maong bag-ong patakaran miani og managlahing reaksyon gikan sa mga Cagayanon. Kailangan ang travel pass, acceptance dito sa among lugar nga pwede ko makalusot dito, inana bitaw sir. So kung inana ang patakaran dapat monta patakaran po di sa Cagayan. Okay roy, para sa kuha kay kuan man. Basta mag-aware lang tag kuan. Christmas official. Hinoon, pasalig sa LGU nga ilang ginahimo ang tanan aron dili magkaproblema ang pagluag sa travel restriction sa syudad. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka seaman nga nawad-an og trabaho tungod sa pandemya ang nagmalampuson karon pinaagi sa pag-bake. Atong sayro niyang sekreto sa kalampusan pinaagi nining report.
Sa pamarug pa lang niining si Jonathan Lagare, tataw nga anad kini sa bugat nga trabaho isip siman. Apan dili lang kana ang kaya niyang buhaton kay siya naga-bake usab. Passion na jud nako no na mag-bake og o magluto o mag-bake og bread para sa akong pamilya. So actually I started to bake for my family. So I think mapud siguro na ang dapat buhaton sa uban no, they have to start with their family first. Sa 15 ka tuig niya pagtrabaho isip slot machine manager sa casino sulod sa cruise ship, karon lang kuno siya nakasuway og kalisod human siya nawad-an og trabaho. Apan wala kini nahimong babag kang Jonathan. Gani gigamit niya ang iyang hilig sa pag-bake aron padayong masuportahan ang panginahanglanon sa iyang pamilya. Specialty niya ang cinnamon bread nga ang recipe natun-an rapod niya online. Dayon ginabaligya kini sa iyang asawa. From 2 incomes to 1 income, medyo nag-struggle me. At we managed to survive the pandemic, by having these small businesses nakatabang dito sa pagpaskwela sa mga anak, mga small miscellaneous sa balay. So nakatabang dako jud siya kayo og tabang. Duna sab siya mensahe alang sa ubang mga OFW sa Mania nga naapektuhan sa pandemya. Sa mga OFW no, kabalo ko na naglisod ta yang atuang pamilya nag-suffer tungod sa pandemic. We should not lose hope. Hope is always there. We just need to find it. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kalambuan sa Davao City, pagpakgang sa COVID-19 o pagpalig-on sa seguridad, mo'y pipila sa unod sa State of the City address ni Mayor Inday Sara Duterte. Anyang report. Usa sa mga nagunang gituki ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa State of the City address maong pagpakgan sa COVID-19. Gawas sa ginahimong lakang sa gobyerno aron makontrol o maminusan ang pagkatak sa virus, dako usab ang responsibilidad sa matag Davaoenyo aron dili na mudaghan pa ang matakda niini. As we wait for a vaccine to control the spread, we need to be rethinking about ways to reduce risk of transmission. The basics there is: stay at home, wear a mask, frequently wash your hands, and observe social and physical distancing. Gireport usab sa mayor ang quarantine facility sa syudad alang sa mga nagpositibo sa COVID-19. Anaasab kuno sa 1,200 COVID-19 test ang mahimo matag adlaw. Ug aron mas paspas ang contact tracing sa syudad, mitagana ang Department of Interior and Local Government og dugang 1,500 ka mga contact tracers. Gilusad usab sa syudad ang Safe Davao QR code aron makatabang sa contact tracing. We also envision to use technology to support the team. We endeavor to catch many of the contacts of a confirmed positive case with the use of the Safe Davao QR. Aron usab mapahiluna ang mga namatay sa COVID-19, nagpadayon karon ang pagtukod sa crematorium sa Wireless Cemetery. Another project funded by the Bayanihan Law is the Wireless Public Cemetery Crematorium, which shall accommodate all COVID-related deaths. It is now on its final stages of testing and training for personnel operations. Lakip sa gireport sa mayor ang daghang proyekto sa gobyerno alang sa transportasyon, infrastruktura o pagpalambo sa edipisyo o serbisyo sa lokal nga kagamanan. Nagpabilin usab nga prioridad sa dakbayan ang kontra-droga o kontra-terorismo. Dinhi, iyang gipasabot nga mga Davaoenyo kinahanglang magbabirentayon batok sa mga daotang elemento pinaagi sa pagreport sa kadudahang tao ngadto sa otoridad. Ug sa katapusan, iyang gipasalamatan ang tanang ahensya o katawhan sa suporta sa mga programa sa gobyerno, labi na sa pagpakgang sa COVID-19. Nagbilin sab kini og mensahe sa pagpadasig sa mga Davaoenyo karong dunay pandemya. And we, Davaoenyos, we will not break. The debts, the pain, the debt, and the frustration are sent our way to change us into Davaoenyos who look at dark clouds and see it
as the silver lining. Daghang salamat. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Usa ka donation drive ang gilusad karon sa Cagayan de Oro City LGU ug Archdiocese sa Zamboanga City nagpahigayon sa second collection para sa mga biktima sa bagyong Ulysses. Dugang detalye sayron ta sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ang matigom sa mong donation drive ihatag partikular ngadto sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug Isabela provinces sa Luzon. Formal nang gilusad karong adlaw sa Cagayan de Oro City LGU ang Operation Tabang, usa ka donation drive alang sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug Isabela province. Giawhag sa panggamhanan ang mga Cagayanon nga maghatag og mga butang nga pwedeng magamit sa mga naigo sa bagyo, sama na lamang sa sinina, hygiene kits, blankets o towels ug mga pagkaon. Mga donasyon mamahimo nga ihatod ngadto sa Gaston Park kung asa nagmuntar og tent ang CSWD aron tapukon ang mga hinabang. Abli sila gikan alas 8 hangtod alas 5 sa hapon. Ayaw lang ang used clothes, no? Kay kana pong dignified. Kanang nindot pa ba? Kay lain man good na ingani man ang kasagara, di man lugar taga pamalibad pero lisod kong used clothing, no? Sukad pagahapon, ubay-ubay na ka mga Cagayanon ang naguna-una og hatag sa ilang mga hinabang, sama sa mga sinina, pagkaon, face mask ug alkohol, nga labing importante karon tungod na sab sa nagapadayon nga hulga sa pandemya. Anaa karon ang mga natapok nga donasyon sa South City Central School kung asa nahimutang sab ang mga pagkaon nga ginaandam alang sa mga LSI ug mga area nga gilockdown tungod sa COVID-19. Ginaasikaso na sab sa LGU ang paghatod og 4 million pesos nga tabang ngadto sa mga provincial government sa Cagayan Valley, Isabela, Albay ug Catanduanes. Katupong uban nga gustong muhatag na lang og cash, no? Pwede sa ninyo iagi sa City Hall, pinaagi sa kuan kanang trust fund. Samtang, ang Archdiocese of Zamboanga nagpahigayon og second collection sa tanang simbahan sa syudad aron itabang sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses sa Cagayan Valley ug ubang parte sa Luzon. Ipadala ang mga nakolektang kwarta aron ipadala sa mga biktima sa bagyo, pinaagi sa ilang Social Action Center. Nagpasalamat usab ang Archdiocese sa tabang nga gihatag sa katawhan. Tek, nanawagan karon ang LGU sa Cagayan de Oro City ngadto sa mga Cagayanon nga mopartisipar ug motabang sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses, sama sa ilahang pagtabang kaniadto diyang nabiktima ang syudad sa bagyong Sendong. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. National Highway sa makilala sa Cotabato Province kalit nga gibaha. Tungod sa kusog nga ulan sa makilala Cotabato, milapaw ang tubig sa sapa hinungdan sa pagbaha sa dakong bahin sa National Highway, ilabi na sa parte nga nagsumpay Samlang ug Makilala. Gawa sa lapok nga lakip kaanod sa baha ang mga basura. Milungtad og halos usa ka oras ang baha nga miresulta sa paghinay sa dagan sa trapiko. Sigun sa pag-asa, ang pag-ulan nga miresulta sa madag-umong kalangitan ug localized thunderstorms tungod sa easterlies nga nakaapekto sa Mindanao. Misobra na sa 55 million katao ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, lapas 410,000 na ang natapta niini ug sa Mindanao, kapin 26,700 na ang dunay COVID-19. Sobra 55 million katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Anaa na sab sa kapin 35,363,000 nga recoveries ug lapas 1,327,000 ang namatay. Samtang mitala og 1,148 ka new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa dunay 410,718 ka kaso sa COVID-19 sa nasod. Dunay 374,543 ang recoveries ug 7,862 ang namatay. Ug sa Mindanao, 26,728 na ang dunay COVID-19. Miabot na sab sa 19,980 ang naayo na ug 942 ang namatay. Tulo ka health worker sa Zamboanga City nga milibot pa sa komunidad alang sa bakuna kontra measles nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Usa ka 19-day-old baby girl nga taga Kabantian, Davao City ang nalakip sa 71 kabagong nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby.
Samtang Davao City nasab ang dunay pinakadaghan og kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 140. Misa ka na sa 5,193 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 3,222 ang recoveries ug 223 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 3 ka sundalo ug 2 ka nurse ang nalakip sa 31 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Ang 3 ka sundalo maong 31 anyos, 29 anyos ug 33 anyos nga mga lalaking taga-barangay Mambuaya. Samtang ang 2 ka nurse, 50 anyos nga babaeng taga-barangay Balulang kinsa na-expose siyang pasyente nga nagpositibo na sa COVID-19 ug 44 anyos nga babaeng taga-barangay Ipunan kinsa nurse sa NMMC. Ana-ana sa 2,078 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,397 ang nakarecover na ug 84 ang namatay. Sa Zamboanga City, naka-lockdown ang Gisaw Barangay Health Center human magpositibo sa COVID-19 ang tulo niini ka health worker. Milibot pa ang mga health workers sa komunidad alang sa bakuna kontra measles rubella, una migawas ang resulta nga nagpositibo sila sa COVID-19. Misalmot sab sa barangay session ang maong mga health worker. Busa na himong close contacts nila ang pipila ka mga opisyal sa barangay ug ilang staff. Nag-self-quarantine na ang maong mga close contacts sulod sa barangay hall sa karon. Busa naka-lockdown sab ang maong barangay hall. Samtang gibalhin na sa isolation facility ang 3 ka health workers. Doon na 3,168 ka total COVID-19 cases ang Zamboanga City. 2,710 ang recoveries ug 127 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 11 anyos nga estudyanteng babay ang nalakip sa 8 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Lakip sab ang 24 anyos nga babaeng midwife sa Rural Health Unit ug 31 anyos nga babaeng returning overseas Filipino. Nanguna gihapon ang Gensan sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa Socsargen Region nga anaa sa 982. 779 ang naayo na ug 40 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa makilala Cotabato Province, 2 ka klase sa bitin ang napalgan sa mga residente sa tunga sa kalsada. Napatay sa mga residente ang usa ka sawa ug usa ka kobra samtang naglingkis sa tunga sa dalan. Ana sa halos 8 feet ang gitas-on sa 2 ka mga bitin. Sumala pa sagad manggawas ang susamang mananap kung panahon sa tingtugnaw nga atulsab sa ilang mating season. Rason sa mga residente nga nung ila kining gipatay, nahadlok manggud kuno sila nga mosulod kini sa kabalayan. Makapilang higayon nang nakapatay og bitin ang mga residente, ilabi na mga nagpuyo duol sa plantasyon sa goma o rubber ug mga sagingan. Sa Kabakan, Cotabato Province, usa ka teacher nga padulong unta maghatod og modules na aksidente tungod sa daot nga kalsada. May pagkalagpot sa lapok sa usa ka teacher nga sa iyang dalang nga mga module human na natumba ang iyang gisakyang motorsiklo diyang miagi kini sa daot nga dalan padulong sa barangay Nangaan. Maayo na lang kang wala masamdan ng teacher gawas lang sa pagpanakit siyang hawak. Apan bisan nagkalapok na, gyatod gihapon ini ang module sa iyang mga estudyante. Padayang hangyo sa mga teacher ug mga residente sa lugar nga unta ayuhon na ang dalan aron luwas ug hapsay ang ilang pagbiyahe padulong ug paggawa sa mga laging barangay sa Kabakan. Usa ka commander sa rebelding New People's Army ug 2 ka kaubanan ini ang patay sa engkwentro sa Pakibato District, Davao City. Ang napatay nga commander sa NPA giilang si Arian Jane Ocheta Ramos alias Kamarikit ug 2 ka makaubanan nga sila Archie Sagaan alias Bogart ug Ryan Ligkat alias Karayan. Naitabo ang engkwentro sa niadtong Domingo sa Lower Mapula, Barangay Mapula, Pakibato District. Na-recover usab sa militar ang 2 ka M16 rifles, backpack, handheld radio ug mga bala. Gidugang sa 103rd Infantry Brigade nga sukad niadtong bulan sa Setyembre, moabot na sa 14 ka rebelding NPA ang napatay samtang 20 ka mga armas ang na-recover sa sunod-sunod nga operasyon sa militar, batok rebelding NPA. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Bisan sa mga pagsulay, dili gayud mapugnan ang pagsaulog sa Pasko.
Busa gilusad sa inyong kapusong istasyon ang Christmas Station ID 2020 nga dunay mensahe sa kadasig ug panaghiusa sa matag Pilipino. Ani ang detalye sa report ni Arjing Relator. Gilusad na kagabi ang ginaatangan matag tuig nga Christmas Station ID sa inyong kapusong istasyon. Karong tuiga, ang kanta dunay titulong Isang Puso Ngayong Pasko nga gi-perform sa mga banggiitang kapuso artists sa GMA Music. Gi-showcase sa 7-minute video ang paghatag ug paglaom sa mga Pilipino karong panahon sa Kapaskuhan. Luyo sa lisod nga kasinatian karong tuiga tungod sa gikaatubang nga pandemya. Ingon man ang sunod-sunod nga kalamidad nga niigo sa dakong bahin sa nasod. Mihatag sab og mensahe ang mga giidolo og dagkong personalidad sa news ug entertainment sa GMA. Sa panahong ito, maraming nangangailangan at nakakatuwang makitang mas maraming handang tumulong. Kaya sa abot ng aming makakaya, gusto naming ipakita ang suporta at pagmamahal para sa kanila. Hindi mapipigilan ang pandemya ang pag-alala natin sa kapanganakan ng Panginoon. Kaya tuloy na tuloy pa rin ang pagdiriwang natin ng Pasko. Kabahin sab sa Christmas Station ID 2020 ang mga anchors ug hosts sa mga programa sa GMA Regional TV. Ang mga anchors sa GMA Regional TV Balitang Amyanan ug host sa Mornings with GMA Regional TV sa North Central Luzon. Ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Western Visayas ug host sa GMA Regional TV Early Edition sa Western Visayas. Ang mga anchors sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ug host sa GMA Regional TV Live sa Central ug Eastern Visayas. Ug ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug host sa At Home with GMA Regional TV sa North, Central ug Southern Mindanao. Mga kapuso, #Isang Puso Ngayong Pasko. Ako si Arjil Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, 38 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumang ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Sorotse. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.